Guys, welcome sa ato ang mga motivational story, mga gitawag natong sambingay sa Bisaya. Ug kini atong mga sambingay, doon na kita mga dagko kayong lesson nga mapuupo, especially gud sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. So guys, pinasahi kini atong mga sambingay karon kay maghiskot kita og sambingay sa usa ka inahan nga usa ra mata. Okay? So usa kini kadakong gugma. Ang ato ang sambingay karon naghiskot kini sa love dakong gugma sa inahan ngadto sa iyang anak, especially doon na kita gitawag og coming Mother's Day. O kini atong sambingay gipahaom nato ni sa gitawag og Mother's Day. Okay, so para mas masabtan nato guys kining maong sambingay, inaani ang istorya sa maong sambingay. Istorya kini sa usa ka inahan nga usara ang iyang mata. Aduna siya anak nga lalaki nga nag-eskwela. Kining maong anak nga lalaki, kanunay niyang ikaulaw ang iyang inahan sa panahon nga iyang inahan moadto sa eskwelahan. Adunay panahon nga iyang inahan aktibo kayo sa eskwelahan, pinaagi sa pagpangluto, pinaagi sa pagtabang, pagpanglimpyo. Apan matag panahon nga moadto ang inahan dito sa eskwelahan, bation sa anak nga naa dito sa eskwelahan ang tumang kaulaw ug tumang kalagot sa iyang inahan. Maulaw sa iyang mga classmate o naglagot siya sa iyang inahan kung anong moadto sa eskwelahan. Tuod man, dunay usa ka adlaw nga ang inahan niadto dito sa eskwelahan para mutabang og limpyo og gitagbo kini sa anak nga niingon, unsa may imong gianhi dinhi, unsa may imong tuyo dinhi, pakaulaw malamang ka dinhi. So, ang inahan, nagpaubos, o wala rin yung tingog ang inahan. O, bisan, o sakit kay mga pulong sa anak, pero wala gyud siya ni tingog. Muto, nitabang gyud ang inahan. O, panglimpyo, pangluto, kay mao naman to iyang nabatasan, kay aktibo man siya sa eskwelahan. Sa panahon na sa pag-uli, baling sukua sa anak, sa dihang niuli na sila sa ilang panimalay. O, kini wala gyud gawas-gawas sa kwarto, bali gyud niyang laguta ug sukua sa inahan. Kay lagi maulaw siya tungod sa iyang inahan nga usa ra gug mata. Gibuli sa siyang mga classmate tungod kay ingnon siya nga iya kunong inahan usa ray mata. So tungod ana mga pulunga nga nabuli siya, naglagot kay isag maayo samot siyang inahan. Ug giingnan niya iyang inahan nga kanus-a pa man ko malipay. Unya na siguro mamatay ka ma. Malipay na siguro ko kung wala na ka. Kay wala na tao nga mubuli nako, wala na mga classmate nga mubuli nako. So ang inahan still nagapaubos ra gyud. Ug wala ra gyud musukli og sakit nga pulong, bisan sakit na kaya mga pulong sa iyang anak. Tuod man nidako tong maong anak na minyo og mipuyo sa laing lugar nga layo sa balay sa iyang inahan. Wala na gyud bulubisita ang anak tungod lagi kay ang iya yung kasuko o kalagot nga naulawan siya, nagpabilin ra gyud sa iyang kasing-kasing. Og daghan na siya mga anak, ni dagko na mga anak, wa gyud kakita sa iyang inahan kay wa lagi say uli-uli, wala say bisita sa iyang balay sa iyang inahan. Dunay usa ka higayon nga ang inahan mibisita sa maong panimalay, nangutana og hain ang balay sang anak og nakatultol ang maong inahan. Pag abot didto sa maong panimalay, pagpanuktok niya sa pultahan sa balay sa iyang anak, ang nakaabri as ang iyang mga apo. Karon ang mga apo nanyagit ang mga apo kay nahadlok sila sa panagway sa mibisita nga ila daytong lula tungod sa usara og mata. Sumuto nang hadlok ang mga bata. Karon ang anak nakakita nga nahadlok ang iyang mga anak lugar apo sa maong inahan. So gikasab-an na pud niya sa kadugay panahon, gikasab-an na pud niya ang iyang inahan, giingnan niya nga unsa may imong gianhi dinhi. Ianhi ra ba ka arong mahadlok ako mga anak? Wala na ti kailhang inahan. Dako kayo kog kalagot nimo, dako kay kog kaulaw nimo. Sumuto ang inahan ni patulo og luha
kay gusto guday siya nga muhangop sa iyang anak ug mangayo og pasaylo. Sumoto nga gibuhi og pulong ang inahan nga dong pasaylo ako kung mianhi ko sa imong panimalay nga nakapalagot ko nimo o nakapahadlo ko sa imuhang anak nga akong mga apo. Pasensya na dong. Dili na ko mubalik dinhi. Last na nina akong pagkikita nimo. Og ayaw ka balaka kay ang imong akong mga apo dili na sila mahadlo kay dili na ko mubalik dinhi. So moto giprangkahan pagod siya ang ilayas na puli na. Wala na dili daghan pang istorya. So nangisog ang maong anak. Tuod ba ni uli ang inahan? Og niabot ang time nga dunay dakong reunion nga naitabo sa maong eskwelahan nga kanhig eskwelahan siyang anak. Ug kinahanglan gyud siyang muuli para moattend sa reunion. Karon niattend ang maong anak sa reunion, bilin ang iyang mga anak ug iyang asawa. Siya lang ang niattend. Pag-attend niya sa reunion, sadya kayo sila. Then adunay usa ka babae nga ni-report sa iyaha nga nagtambong sa reunion, ni-report ang mga babae nga silingan atong iyang mama. Ug niingon ang mga babae nga nong ang imong inahan namatay. Kagahapon ra gyud na siya namatay. So walay laing mga nagaatiman kaniya kunili kami ra mga silingan. Pero adunay sulat si mama nimo nga before siya nabugto gibilin niya nako pamasin nga kung mubali ka iyang ipabasa kanimo ning maong sulat. Sumuto gikuha sa anak ang maong sulat ug gibasa niya ug nabasahan niya ang maong sulat. Niingon ang maong sulod sa maong sulat nga nak sa gamay pa ka adunay dakong aksidente nga nahitabo nimo ug ang pikas nimong mata na damage sa maong aksidente. So dili ko gusto nga mudako ka nga magantos ka nga usaray mata o magantos ka sa buli sa mga tao. Instead, akong gisakripisyo, akong gidunit ang akong pikas mata para ikaw magmalipayon sa tibuok nimong kinabuhi. Actually, kanang imong mata karon nga pikas ako ana. Nak, gihigugma ko ikaw. Ug tungod niya nang akong mata, ang pingi kana. Human og basa sa maong anak, tulo ang yang luha. Tulo ang yang luha ug dako kayo ang yang pagmahay. Ug dako ang iyang kaguol nga dili na siya makapasalamat sa iyang mama. Tungod kay iyang mama namatay na, unya diha pa niya nabal-an nga katuli ang pikas mata nga na niya. Mo day nga usa na lang mata tong iyang mama ug mo day nga nabuli ang mama tungod kay gusto day sa iyang mama nga ang iyang anak dili mabuli ug maoy makumpleto og mata. So guys, dinilang ta mukutob sa mao nga sambingay. Kini atong sambingay sentimental kaayo, makahinuklog kaayo nga sambingay. Mao ni ang kasagaran karon nga nahitabo. Doon na tayo dagkong lesson nga makuha ni adtong maong sambingay. Usa sa mga dakong lesson nga makuha sa atong sambingay, dapat dili nato ikaulaw ang atoang kinikanan. Bisan unsa ang ilang status sa kinabuhi. Ma-disable man na nga ginikanan, madili man kumpleto ang ilahang tibuok nga lawas, kung nakita nato nga dili maayo ang ilang mga hitsura, dapat accept nato, dawato nato. Kaya wala ta kabalo sama sa maong sambingay. Wa ta kabalo kung mataliwa na ang ato ang mga ginikanan. Wa ta kabalo nga nakapag-uuli tag maayo kanila. Okay? Maayo natong lipay-lipay
pero nakapag-uol ta sa atong ginikanan, dako kayo na og impact hilabi na gyud sa tubangan sa Ginoo. Muani gyud ta sa ato ang gipugas. Guys, dili pa ulahi ang tanan. Kung nakapasakit karon sa imong ginikanan og pulong, dapat makarealize ta sa atong mga pulong atong nasulti kanila ug mangayo kitag pasaylo. Sa dili pa ulahi ang tanan, mangayo kitag pasaylo. Okay? Halugon nato atong mga ginikanan, atong pangayo ag pasaylo ang atong mga nabuhat kanila. Daghan ta mga pulong nga nabuhi-an nga nakapasakit kanila. Atong mga ginikanan, kita nato nga bisag unsa ta ka barongbado nga tao, bisag unsa ta ka kana bitawng tulaswa nga pagka-anak, umusukol nga pagka-anak, pero giila gyapon ta nila nga anak. Kita nato nga ang mga ginikanan ana ang pagpaubos, basta lang nga ang ilang mga anak malipay. Pero sad to say, daghang mga anak nga naglipay-lipay karon, pero ang ilang ginikanan naguol tungod sa ilang mga pulong o ilang gibuhat sa ilang mga ginikanan. Guys, dili pa ulahi ang tanan. Doon na pay dakong tsansa nga maghatag kita og dakong kalipay ngadto sa ato ang mga ginikanan. Kaya atong pagpag-uol kanila sama kini og pagtunglo sa ilang kinabuhi. Ang atong pagbuhat og paglitok og mga pulong nga makapasakit kanila daw sama gitunglo nato ang ilang kinabuhi. Umo ni ang makapag-uol pag-ayo kanila. In Proverbs 20 verse 20, kung tunglohon mo ang imong mga ginikanan, matapos ang imong kinabuhi sama sa suga nga mapalong diya sa kangitngit. Hinumdumi ni guys nga Proverbs 20 verse 20 nga kung tunglohon nato atong mga ginikanan, dali ra pong matapos ang atong kinabuhi. Okay? Matod pa sa Exodus 20 verse 12 nga tahura ang ginikanan o aron mo taas ang iyong kinabuhi din sa yuta. Buot pasabot ang atong pagtawod sa itong ginikanan, ang atong paghatag og kalipay sa itong ginikanan, mao po ni ang makapataas sa itong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Guys, dako kayo tag-utang kabubuton sa atong mga ginikanan. Usa ibutang karon sa imong una-una ug sa akoa. Makinahanglan kita nga mubalos kita sa unsa man nga pag-atiman sa atong ginikanan. Okay? So salamat sa mong sambingay. Kung na-bless ka nini mong sambingay, paki-comment lang para mabasa na ko inyong mga comment. Unya, ayaw kalimot guys sa pag-subscribe para ma-notify ka sa daghan pa nato mga sambingay. Daghan pa kay ta mga sambingay. Ug kada gabi aduna tay sambingay nga mugawas usa ka sambingay kada gabi. And daghan ta mga sambingay diya sa ubos. Kung naakay time guys, paki-scroll up lang sa atong mga sambingay para makapili ka. By topic atong mga sambingay is all about Kristohanon nga mga sambingay o mga parables nga maghatag na tugdugang nga mga pagtulunan. God bless, glory to God. Kita-kita na punta sa ato ang next nga mga sambingay.